Maingapon. Sabat. Kayon bang sa atong pagbuo? Sobra. Malimayon yun. Amen. Amen. Ko, kayon kung may gusto nang. We are very blessed. Wa man ko na gumahuna ang ingat. Wala ko na gunauna ang makasimbar ng adlaw. Adire. Simba. Ang gunauna ko ng mudagan dire. Pag mata yun ako, alasing ko hapit na alasays. Dari ba? Pag mata na ako, nakahuna-huna akong biyahe. Ipukaw yun ka sa engine. O nga, pagpas-pas na yung kukilis. Pag ikat ko dito, alasays yun. Impunto. O nga, nakapot ko direk sa alas 9, 19. Alasays, hindi lang ang paubos. Dagan o Three hours. Murag, nagduha-duha ko nga one higapon, wala ako sa wagi ko sa determinasyon nga one. Pero nakadetermine ko nga pag matagyo na ko alas apit na alas 6. So, mauna na yung akong na kuwanan pag-igsunan nga na yung panahon nga wala ko ng desisyon. Pero pag punto na yun, desisyon, wala. Diretso yung is, wa na ko na mahaw. Kay, pwede man tanga fasting. Amen. Isa ka adlaw sa usa ka semana. Ay pinsing man. Pero, usa na kakananan, kay daghan akong ikaon ganing unto. Kaya, kayo. Saram mo. Limpay ko nga nakaabot ng 6-3 o niya nakapaminaw ko sa mga mensahe ng Brother Tira. Sahay kini mga mensahe sa prophecy kung isagdugay na nato na sigig balik-balik pero mas maayo na ay mo review kay ma-recall na sab nato ang mga kinabangay mga mensahe. Unya sa matag pag-iusa sa atong mga kahibalo mag-uswag sab ang pag-progress sa pagtuon sa matag-usa. O na nga kung katawhan sa Dios mag-iusa nagandang makuha ng mga kahibalo gikan sa usag-usa nga mo build up sa mo pa-strengthen sa pamilya sa Dios. So I'm so glad that I'm a part of the family of God. Amen. Malipay ta nga nahimo tang bahin sa pamilya sa Dios. Amen. Pamilya sa Dios. O si Brother Igka ganihan nag-isgot og kingdom of God. Family of God. Bisan pa doon na tayo mga prophecy mag-igsuna. Pero apan, nagalangkob na kana sa mga katumanan sa pagpakig, sa conflict between good and evil, between the kingdom of darkness and the kingdom of light, the kingdom of God. Musa, may tungod sa pagkahimong sakop sa gingharian sa Dios o sa pamilya sa Dios, mahimong mag-brode ng atong mga pagbati o ang mga relasyon, ang mga pag-ila aron nga mamold ang
ang gingharian sa Dios diha sa kinaiya. Mag-isgot ko gambay o family of God. When you have thus made God service your first interest, you may ask with confidence that your own needs may be supplied. If you have renounced self and given yourself to Christ, you are members of God family, of the family of God. Pero naay point din nga importante. If you have renounced self and given yourself to Christ, you are members of God's family. Grabe na yung requirement sa pag-renounce sa self. No? Kaya mahimo kang members of God's family. And everything in the Father's house is you. Mount of Blessing, page 110, paragraph 2. Okay. Consider it. If you have renounced self and given yourself to Christ, you are members of God's family. Mm-hmm. Amen. Kinahanglan ko dahil nga ma-full ang ma-cast ang idol, ay all idols, kay di mahulog ang Asherya. Unya kung di ma-cast sa bang atong self, ang mga idol, ang di ma-renounce ang self. O kinahanglan, ay ha pa, ma-members ta sa God's family. Ngayon ko sa diri. And everything in the Father's house is for you. All the treasures of God are open to you, both the world and now is that which is to come. The ministry of angels, the gift of His Spirit, the labors of His servants, all are for you. The world with everything in it is yours so far as it can do you good. Even the enmity of the wicked will prove a blessing by disciplining you for given. Bisan atong pagpakig-away sa dautan, mao kini ang panalangin sa pagdisiplina sa langit kanato. If you are Christ, all things are yours. Kanin bro, good na sa family of God. Kung iyan na kami Kristo, tanang butang ni ining kalibutan na imo. Tanang pero grabe ni kay ayha pa ta maka mahimo ang tanang butang ato kung patay na tas kaugalingon. So blessing tanan yatag either mayong man nga positive nga blessing or negative, puros blessing para sa o ang tanang butang. Ngining kalibutan na mamaayo man o dautan, panalangin para sa ito. So, murag-i siguro mong katuong mag-isuna. Na, niya yung pag-yudere, the children of God are those who are partakers of His nature. So, member na ta sa pamilya sa Diyos, kita, mga anak na sa Diyos. It is not earthly rank, nor birth, nor nationality. Ang pagkamembro nato sa pamilya sa Diyos, dili kuno ni siya earthly rank, nor birth, nor religious privilege. Yung sa may mga privilege nato sa atong religious group. Mga positions, mga, that is not the kwan. hinungdan nga mahimo tang membro sa pamilya, which proves that we are members of the family of God. Dili na siya. It is love, a love that embraces all humanity. Yan nga nang isgot si Brother Igaw, Kingdom of Love. Rato ginambasahon doon ng soon. Eh, when they're nagpaabot na sa kingdom, dito sa may gathering. Pero kining gingharian sa Dios nga ang prinsipyo niya ma-aplikar sa atong kinabuhi, gitawag kining kingdom of God. Nga mo resultag karakter. Maugid ni ang importante para sa ato. Karon. Ingon sa tiri.
which proves that we are members, nor religious privilege, which proves that we are members of the family of God. It is love, a love that embraces all humanity. Ang gugma lang sa Diyos, mo'y mo-prove na mahimutang membro sa pamilya sa Diyos. Na is God sa kaganiya sa iyang mensahe may tungod sa kingdom of love. Actually, itawag niya the kingdom of love, righteousness, and peace. Tulo na siya. Ang gingharian sa gugma, pagkamatarong og kalinaw. So in the kingdom of love, naagyon ang dili makaplagan ang strife, desire for supremacy, unsa pang mga pride of self-exaltation, naana diha. Even sinners whose heart are not utterly close to God's Spirit. So sa kingdom of love, nangyayon siya diri, bisan pang mga kasasala, kinsang kasing-kasing, are not utterly close with God's Spirit, will respond to the kindness. While they may give hit for hit, they will also give love for love. Bisan pa ang mga sinners, mo respond sila ni ining gingharian sa gugma. Tingali, ang uban, isumahan na ni ining gingharian sa gugma. Pero kung gisumahan tayo soon sa gingharian sa gugma, tungod na kay rason nga wala pa ta sa gingharian sa gugma. O kung naana ta sa gingharian sa gugma, makahigugma na ka sa imong kaaway. Bisan pa ang nagadumot kanimo, kung naa ka sa gingharian sa gugma, mo response na sa gugma diha kanimo. Ang nagadumot mausab ngadto sa gugma. But it is only the Spirit of God that give love for hatred. Apan, Espiritu lang sa Dios ang magahatag o gugma ngadto sa mga nagadumot. Kingdom of love. Dili pwede nga nagtuon ta sa propesiya, nya dita kasulod sa kingdom of love. Pwede ba? Nang lang dili pwede. Ingon siya diri, but it is only the Spirit of God that gives love for hatred. Kay bisan pa sa hatred, kinsa nga nagadumot sa iyong ingson, siya usa ka mamumuno. O wala siya makaila sa Dios. Musa ang mutis sa tinuod nga karakter ni Adtong nagaglim nga sila mo itinuod nga katawhan sa Dios ang mga sinner. Kaya kung sila nagdumot sa sinner, ang ilang pag-angkon nga sila, mga maayo, diha mutis. Masulayan. Di ba bagay ka? Masulayan. Ang atong karakter, masulayan, kung tinuod ba ta nga matinumanon sa balaod sa Dios, undo na ay mga ginahuna-huna na ito, ang kinahanglan na itong dungtan nga mawalang imong pag mauna ang gingharian sa Diyos. But it is only the Spirit of God that gave love to the hatred, to for hatred, to be kind, to unthankful, and to the evil, to do good, hoping for nothing again, is the insignia of royalty of heaven, as your token by which the children of the highest reveal this their high estate. Maukin ang upadayag sa atong taas na pagkaistado. Wala. Wala yun. Ang mga balakan ng sunan kining mga reformers karon na nagakatag-katag sa nagkalain-lain ng mga pundok, bisan pa mga Davidians. Ang Dios naga-long na makadawat ang katawhan sa Dios og power. Kay kini nga power, nawala kini tungod sa kakulang sa prinsipyo sa gugma sa Dios. Og tungod kay nawala ang gugma sa Dios, it resolved division, strife, and heresies. So, wala na purma ang gingharian sa Dios karon, even sa mga reformers.
Arellano. Kining prinsipyo sa gingharian sa Dios kinahanglan matuman ano on ang prophecy mo sulti man gyud mo. Mao na nga nagtuon tag mga prophecy. Pero ipadayag sa Ginoo mo pun foundation sa iyang government, foundation sa iyang gingharian aron nga mapulfill ang prophecy. nawala ang power through division. Asa mababasa? 1 SM 1 SM page 85 paragraph 2. Anong itagaan ako ni pagtagad mga isulat? Ngod kay mahimong kita na sayon na sa tanang butang. Bisan pa sa atong master will. Sayon na ta sa tanang punto sa propesiya. Pero kung dili mariformang atong kinahin. Di takasulod sa gingharian sa Ginoo. So that's why importante ang character reform. Eh, major na ko ang studying so on, character reform. Pero, pwedeng mu-question ta na character na reforma na baka ng kinaiya? Pwede. Grabe ninyo mag-aisonan. Ang transformation sa character. Mao ka ng dakong milagro na dili makampot sa mga self-righteousness. Sama sa mga Hudiyo. Apan sa yun na makabot sa mga taong mga makasasala. Ito muna ay labing tinuon. Lisod pagani, makabot ang character reform sa mga obedient, gitawag obedient people of God. Therefore, di ka magkumpiyansa. Ingon si Dere. 1 SM 85 paragraph 2. God calls upon those who are half awake to arouse and engage in earnest labor, praying for to Him for strength and for service. Workers are needed. It is not necessary to follow rules of exact precision. Dili ganin kuno. Workers karon gikinahanglan. Pero dili kayo kinahanglan nun. It is not necessary to follow rules or exact precision. Sabot to sabotan. Dili kayo kinanglan nga mo sunod ta sa mga rules mo kung exact nga mga pag-pressure. Pag-sunod. Receive the Holy Spirit. Ang importante nga wala ka nagsunod sa mga rules o sa mga pagmando apan you are guided by the Holy Spirit individually, inspired by the Holy Spirit individually. Ano sa ay kung musunod lang kang amurugi, pukos ka sa balaod. Dili na hantili spiritually guided. Ingon sa diri, receive the Holy Spirit and your efforts will be successful. Christ's presence is that which gives you power. And we need the guidance of the Holy Spirit. Kaya kung ang Holy Spirit mo guide sa inyo, sa ato, kinangla, mao ka ng presensya ni Kristo nga maghatag ka ni muog. Gahong. Let all dissension and strife cease. Kinanglan ang tanan nga mga paglalis o tanang pagkabahin-bahin maunsa. Muhunong na. Let love and unity prevail. Anong kinanglan yun ang love and unity prevail in order to establish the kingdom of God. Let love and unity prevail. Nanong if mo prevail kay halos di mo daog ang unity of love. Lisod ang unity. Himuon. Kay ang unity mahimo lang ni dako kayong rebellion ang himuon. Gitawag nga siya nga rebellion nga nagsugo dito sa langit ang i-lead down nimo ang pride. Ang garbo sa kaugalingon.
Let love and unity prevail. Let all move under the guidance of the Holy Spirit. If God's people will give themselves fully to Him, dili lang ni sa ato. Tanan nga nag-angkon ang katawhan sa Dios. Kung ang katawhan sa Dios matag sa ilang kaugalingon bugos kaniya, He will restore to them the power they have lost by division. Ilan pa ang mga Davidians karon? Davidians sa tanan rin. Nawala ang gahong sa mga Davidians tungod sa division. Unsa? If God's people will give themselves wholly to Him, He will restore to them the power they have lost by divisions. Unsa diri si babaw na ingon, let love and unity prevail. Let dissension and strife will cease. Meaning, ingon si diri, He will restore to them the power they have lost by division. May God help us all to realize that this union is weakness and union, and that union is strength. Malang, tabangan to sa Ginoo nga ang disunion. Unsa ni siya? Luyag yun. Anong way kusog? O ang ginatawag division is weakness and union is strength. So, maulang na magigsoon na. Akong mensahe sa ato, mga padasi, bisan pa ang image of God, dili mabutang, makita sa katawan sa Dios kung doon ay vision, strife. Anong sa mali ang image of God na nawala? Ang gugma sa Dios na maong kinabuhi sa Dios, maon ang image sa Dios na wala. Wala, taliwala sa katawhan sa Dios. O niya, ma-restore lang siya. Bisan pa ang perfect character. Sanctified life, page 85, paragraph 2. Unity is the sure result of Christian perfection. Ang panaghiusa, mo'y tinuod nga resulta sa Kristuhanon nga kahingpitan. Una kita, nag-angkon man ta nga mga nata sa higher light, we must kita mo ay usang kusog nga mo call for unity. Unity in love. Unity in Christ. Unity in Christ as the foundation of His government, temple. Unity in love or law of love as the underlying principles of His government. Then, everything will follow. Doctrine, teaching, unsa pa. Kay sadya mo nang siling-siling ko, sadya ang pagtuon ko mag-irimaw ka. Pero mawala ganing pag-igugmaan ay balig ka taliwala sa katawan sa Diyos. Wagi, di po ang pagtuon. Ano man, ang pag-ibusin na ako papaungan po ko, anak. No? Alam ko na yan. Kayo lang nag-aral ng spirit of prophecy or prophecy. So, kanya-kanya. Una nga, mayo kayo ang mga mensahe sa gingharian sa Dios. Asa na nabasa di sa registry 30. Kingdom of Love, ako binabasahon na. Sarapidis. Paragraph 3. All who choose Christ, kingdom of love and righteousness and peace, making itself interest paramount to all others, are linked to the world above. And every
blessing needed for his life is theirs. Tanaw to ganiya sa God's family. Tanang panalangin sa ato. Tanang butang, ining kalibutan, open sa ato. Kung naana ta sa gingharian sa Dios. Kadtong nagapili sa gingharian ni Kristo, sa gingharian sa gugma, pagkamatarong, kalinaw, imuon niya nga mupasulabi yun ang iyang interes sa tat para sa tanan arling to the world above. Naunsa na ta? Nasumpay na ta sa kalibutan dito sa ibabaw. Only ang every blessing needed for this life is theirs. Ang tanang panalangin nga gihatag dinhing kinabuhian ato usab. So, kinalang ganahan ta maminaw aning gingharian sa Dios, gingharian sa gugma. Naana sab gugma na pud. Murag isumha naman gud ning mga tao aning gugma. Ang uban mga David yan di na gani ganagong magingharian sa gugma kay prapisi ra pirmi. Prapisi. Ang gugma iyan na nas protestante, iyan na nasa aguan. Oh, pero nagpasabot lang. So, nagpasabot lang yun na wak pag yung tas gingharian sa Dios layo pag yung tayo. Testimonies Volume 5, nangingon diya. There are many to keep the Sabbath who will not receive the seal of God in their progress. They understood every point of their faith. They know their master will. And these are those, ang yung these are those who are familiar with the words of prophecy. But they have not corresponding words. It means the work is unity in love. Because love is the principles of action and it is the underlying principles of the government of God. Government of love. Only and love cannot be commanded. O na nga, powerful yun ang gingharian sa Ginoo. Usapag yun. Ay, mga nindot yung soon. Kining. Kung naanat sa gingharian sa gugma, it will overflow to others. Ako lang sumpay-sumpayan tong mensahe ni Brother Higka kagaling. Kaya nag-awit kung doon mong family of God. Nung doon dahil ko nga, uy, membro Manetas family of God, no? So, kung yung basahon ang spiritual prophecy, nagkapakita kini magigsunan o nindot kayo nga mensahe. There is no other ground of peace than this. The grace of Christ received in the heart. Ang grasya sa Dios madawatan nato diha sa kasing-kasing. Kining mystery of grace is so on. Kung ato ni siyang tandugon nga mensahe, bisan kita nga nagtuon ng prophecy, kinahanglan ma will grounded sab ni ning mysterious sa grasya kay gitawad ni infinite grace. Kun waton kini diha sa kasing-kasing kining grasya sa gugma sa Dios, ingon siya din he subdues in it. O na nga nawala ganiyang gahom sa Dios sa katauhan sa Ginoo because of the vision. Kaya nawala lagi ang gingharian sa gugma. Iyon siya, the grace of Christ received in the heart subdues enmity. Kung imong basahon niyo sa lain nga statement diri sa ibabaw, mawala sa enmity ang gugma. It alis strife and fills the soul with love. Kung say alis, makapawala sa strife o mupuno sa kalag sa gugma.
karon sa paigsoon nga hilig na magkaroon muwalo yung ginharian sa gugma. Hilig kung muwalo yung ginharian sa gugma. Nga naman. Kaya kung wala ning gugma, di yung mariporma atong kinaiya. Ngayon siya. He who is at peace with God and his fellow men cannot be made miserable. Kadtong mga tao uban sa Dios ug sa iyang nagahimo kalinaw uban sa Dios ngadto sa iyang fellow men, dili gyud mahimong miserable. Sunod, in be will not be inspired. Minsay bitaw ko dito exogititar ko sa kapanahon sa other unitim dito sa Picas nga dili kay sila hilig og sipod sila. Invite ko nila sa kapanahon sa kanang tawag og siya Brother Welvim. Imbitahon ka namo kay kalungog ni sa imo may itong nag-isgot kag may tungod sa God's governance. Atong wako galatira na ka-atin dito sa atong may tungod ng Bagayan. Kaya unang invitation nila. Di, hindi ako kapalibaran. Agi sila ni Mamidyo dito sa buwan sa ako ang Ingeria. Ngayon lang kung na ako'y invitation. Pero nangunahuna akong kung wa may problema sa nag-deliver bisag di ko katambong kay naman tayo meeting. Pero dito sa Elite Zone nag-invite sila sa ako sincero. So wa yun ako balibari kay appeal mabuko dito sa ilang panag-irusa. Mga reformers na sila Dagan, sila ni Doc Hill, sila Brother Tim, Barry Bilyaber, sila ni Bilyester. Bilyester, nawala siya katambong atong panahon na Dagan, sila ni Jupri, iba na mga Tunis and Trinitarian, nag-usap sa dati. So, wala, gusto sila mag-organize sa buong kalihukan niya sa unity. Naglisod sila sa Bigsoon, inakong invite. Motuway swerte, wala ko katambong sa atong meeting dito sa Cagayan. O niya, imbes kayo mo, tambong na ko, Domingos, buntag, alas 5, ni Agi ko nito, nagtawag ko, may nanubag. Ayun ko, diritso ko. Kaya, wak, hindi ka toon. So, sa Exxon, o saan nga isgutan na ko ang mga foundation sa God's government. There are three foundation of God's government. First, ang foundation sa temple of God, Christ is the foundation. Sunod, the Lord is the foundation of God's government. O niya, ang gugma mo, condition usab sa panggoberno sa Dios. Usara na sila. Diya sa kinaiya. So akong giisgutan niya sa theocratic form of government nga mensahe sa theocracy ng government. Ilang nasabtan nga kining mga panggoberno nga political, democratic, iya sa Gentile ni sa mga nasod mo monarchy, bisan pangkatawan sa Dios, gipasulod na nga government, system sa government. Busa, ang midakoy soon, ang karakter sa Dios, kung magisgot na government, luog love, maunay mo iusa una sa katawan sa Dios. Kita soon, na ay mga grupong gusto sila mag-iusa, pero parehas tagdag doctrine. Atong state nga ang pag-uswag sa doktrina, ang unity of faith and doctrine, ikaduha na lang process na na, pero ang pag-iusag yun sa katawahan sa Dios, diya sa kingharian sa dogma, mao'y mag-una. Kay mo'y foundation, it is the ground nga pwedeng musulod mag-usa diha. Pero i-establish pa man yung kingdom, muna nga lisod pa mag-usa. Daghan pa mang division ron. Napa may makanyang-kanyang diferensya. Mauna nga igsoon. Kini mo akong ipadako. Para nga mausa ang katawan sa Dios mo, prevail ang unity, unity of love. Then,
We must advance as far as fast as possible in every branch of the knowledge of God. Doctrine, teaching, and truth. Mauna may tabo. Pero karon, dili paspas ang pag-advance. Kaya lahi man ang calls for unity. Every envy will not be in his heart. Evil surmising will not find room there. Saging harian sa gugma, ang kasina, dili na diha sa iyang kasing-kasing. O ang evil surmising, ang mga tabi-tabi, kung saan yung evil surmising? Mga marites? Marites. Ang marites sa manano? New word marites. Sayon, sabton, kay bisan pa ang kalibutan, kay palukod sa marites. Ang mga marites, dili na makaplagan, wala na yung luna, diha. Hatred cannot exist. Sa gingarihan, sa gugaw, di na mo, unsa, mo exist ang? Hatred. Ang pagdumot. The heart that is in harmony with God is partakers of the heavenly peace and will diffuse its blessed influence on all around. Aron makakaplag tag true unity, pasabot yun ang gingarihan sa gugaw. Na-foundation din na siya. Aron way lalis magtuunta nga mag pareta magtuunta nga sama sa nang hukad og nindot nga masud-an sa lamisa nga pagkaon nga nagkaunta nga masadyaon kana mo gyung harian sa Dugo dili kay gihukad ang pagkaon sa lamisa unya nang gikaon nga nang lupad ang makutsara og ang mga plato. Mauman na sa mga reformers karon, magkaon sa lamisa, manlupad ang makutsara o mga plato. May mang giaway? Nag-hisgot sa mensahe sa Dios, sa present truth. Away. Naunso kayo. O sa layo pastimo. The heart that is in harmony with God is a partakers of heavenly peace and will diffuse its blessed influence on all around. The spirit of peace will rest like a dew upon the hearts, weary and troubled with worldly strife. Kana, pero kita naabot sa worldly strife. Bisan pa mga Davidians. Pero igsoon, ayaw lang ninyo inegative ng unity team. Kaya, mauning usa ka pamaagi sa pagpansay, sa pag-gather ng ito. Sa tanan ng mga believers, even reformers, na mag-come in contact na doon sila, heart to heart usa, shoulder by shoulder. Oh, individual lang ni, usa. O niya, kita nga kung naatas tinuod nga susisyon, kung kamot, kabalusap ta ining espiritu, di lang nato yung negative naman. Exercise ini. Samtang atong gisabot ang matag sitwasyon kung asa ta. Nga naman, is mo build up ng strong interest sa mga pagbati ngadto sa uban. O nga, pinaagi sa simpatiya sa gugma, mo na'y cord nga, sa mas magnet nga mubira sa ato. Pagbira, ganahan sila maminaw sa atong mga mensahe. Tungod sa hawan ng ilang pagbati sa atong kasing-kasing. Amen. O nga, hindi na ito inegative dayo. Ano man? Total ka na ito mensahe, so on, kung unsa na katinood, it will come. Nga kung mamatured, mag-anam-anam, tagtubo na sa pagkamatured, ngadto kang Kristo, diha kang Kristo, masayra ang tanang butang pinagis ka po. Amen. Ito ba mo, ano? Kinalanta nga, mukam up nga, sa ulahin mga adlaw, mahimutang, mutubo, ngadto sa pagkahingkod, sa pagkahamtong, diha sa pagkasama ng Kristo sa tanang sukdanan ng anak. All things are in Christ. Ma-unify yun ang so. Mausag yun. Bisan pa sa tanang buta. O niya, niya pa ikingon din yung mag-aigsuna.
sindot man siya. When Christ prayed is fully believed. Ang dilang sabnang di ganahan makighiusa sa ato sa bisyan. Pero kung kita nga bisyan, makighinggol sa uban, individually, nindot sa uban. Ano man, kinong character building man God? Dili ni buot na anak ka sa mga religious privilege position na anak kay character. Pero it is the Spirit of God na nidwilo sa imong kasing-kasing Spirit of Peace. When Christ prayed is fully believed, when its instruction is brought into the daily life of God's people, unity of action will be seen in our ranks. Brotherly bound to brother by the golden bands of the love of Christ. Dili ni sa asa grupa. Dili ni ang pagtawag sa ato, pagtubo sa ginaiya sa Ginoo. Di ni mo ma-determine kung pinaagi sa pagkataas sa imong nasayran o kung unsa nga privilege sa religious ang imong na nangkon. Dili na mo isugdanan. Ingon siya dire, when the instruction is brought into the daily life of God's people, unity of action will be seen in our ranks. Brother will be bound, brother, by the golden bands of the love of Christ. Ang usa ka igsuon, mapugkos sa usa ka igsuon, pinaagi sa bulawanon nga bugkos. Diha, sa unsang bulawanon nga bugkos? Maunggugman eh. Kristo. By the love of Christ. And the Spirit of God alone can bring about this oneness. Nga ang gugma, ang Espiritu lamang sa Diyos makadawa, makadala ni iningat panagka usa. Panagka usa. The Spirit of God alone can bring about this oneness. He who sanctified himself can sanctify his disciples. United with him, they will be united with one another in the most holy faith. Ang panagiusa sa usa, mausa sila ngadto sa uban diha sa pinakabalaan nga pagtuo. We strive for this unity as God desires us to strive for it. It will come to us. Kung mo strive ta ni ini panagiusa, mo abot kini kanato. Nya pag isulti dinhi mga igso. Katong giingon nga but notice here that obedience is not a mere outward compliance but the service of love. Maurag hapon. Una, gitawag yung nagkingharian sa gugma pagkamatarong hukan. Ayaw yung pag-una-una ang kaluwasan is an outward compliance. But the service of love. Ang lang yung servisyo diga sa gugma. The law of God is an expression of His very nature. It is an embodiment of the great principles of love. And hence, it is the foundation of His government in heaven and in earth. If our hearts are renewed in the likeness of God, if the divine love is implanted in the soul, will not the law of God be carried out in the life? When the principles of love is planted in the heart, when man is renewed upon the image of Him that created him, the covenant promise will be fulfilled. Matuman ang covenant, ang saad.
buksan nila akong basahon, ha? Ako lang yung gihatag mga isunan kay padalo kong right na kayo ta sa mga prophecy. Diba? Maalam naman ta sa mga pagtuon sa mga propesiya. So, karon Part pa rin. But the greatest is charity. Is love, yun. Is charity. So, Kuya, ba? Ang kuya ginandahan, no? The requirements? We know in part, we prophesy in part. Habang nandito pa si Bad Ed. But the greatest of this hope, love. Yeah, katapusan. Para lang, may motang soul of the earth. May motang asin sa yuta. Kaniya, gisgutan ni Brother Tigka ang pagkanahimong asin sa yuta. Tinatanan sa gingarian sa gubi. Mount of Blessing 38, paragraph 1. When love fills the heart, ganong gingarian sa gubi magyot ang ipatuman sa Diyos. Kaya di yuta maripurma ang atong kinain kung wala kinain. Di ma-perfect ang atong pag-obey fulfillment sa law. Because love is the end of the law. When love fills the heart, it will close out to others. Not because of people received from them. Kung ang gugma mo puno na sa kasing-kasing, kini mo close out. Mo awas ngadto sa uban. Dili tungod sa nadadawat nga paborgikan kanila. But because love is the principles of action. Apan tungod kay ang gugma, mao'y prinsipyo nga mutuman gina siya. Una nga, himo gining gingharian sa gugma. Kay basta prinsipyo, mutuman gina siya. Tungod sa gugma. Dili kay gipugos. Unsa pa, ay mga poem direkso. Love modifies the character. Akong giingnan ang naghimaw ko kanang natawag na dito sa ila. Kanang itawag na gospel order. Na sila itawag gospel order. Ito, napipresent sa inyo ang gospel order sa gingharian sa gumo. Ilang kasigaran gospel order katong pangisbutan tong sa SBA tanan ng history. Pasti lang. Pero simple lang kayo iso. Unya wag yun ano pa. May tabo. Naka-amgo yun siya. Kaya abi na yun so on. Grabe na siya nga minsan. Hey, the very foundation yun siya. Yun siya. It will close out to others, not because of people received from them, but because love is the principles of action. Love modifies the character. Mao na kinahanglan gyud ang gingharian, taytulan o gingharian si gugma para ang character reform mahitabo. Love modifies the character, governs impulses. Ang atong mapagbati, iyang gobernahan. Ang atong hatred, iyang gobernahan. Imbes kay revenge, kung saan? Ingon, revenge yapon. Tumayo. Pero, kanang itawag, the greatest revenge is to forgive. Ang revenge nga hatred, painuhan sa kong revenge sa Dios. Pero the greatest revenge is to love your enemy. Unang masulayan yun ang tinuod ng karakter. Usay sa yun, Romanero, ito po yung karakter. Pero nga nung si Kristo may anhedre, aron nga mahimong mupakita yun sa tinuod ng karakter? Tungod kay ang mga Hudiyo, grabe sila mo presentar o karakter. Pero pag-abot sa Mesiya, managdala sa tinuod ng karakter, ilang na?
sa likway. Ngano man, tungod kay si Kristo, ni Anhe, ingon nga makasasala o wala nila makita ingon nga mataro. Una nga, kung misgot ganit, tag stamp Christ, the rock of offense. Si Kristo maong batong kapangdulan sa ilang panahon sa mga Hudyo. Tungod kay ang ilang pagkamatarong wala musibo sa pamaagi ni Jesus. Ingon si Tri, govern the impulses. Mugobyerno sa ang sa impulses. Mga pagbati na to. Subdue's enmity. Mupawala sa panag-away. And ennobles the affection. O, himuon ang dunggano ng atong mga pagbati. Ang away, mawala, mumodify ang atong karakter, gobyernuhan ang atong mga pagbati, ang atong mga sinultian, ang atong mga movement, usahay, nga brass ra kayo ang mga pamaagi na to, bisan pa sa pag-utter sa mga words, pertindaghan na din sa government of love, kingdom of love. Koreksyonan ko ng atong mapagbati itong impulses na to. Kay, sa kingharian sa ni Satanas, ang nakasala, patyon man. Dayon. Pero sa kingharian sa Dios, sa gugma, ang nakasala, unsa, imo pang watan ang pinakamaayo pa. Nakabasa ba mo anang is sulat sa spirit prophecy nga if your brother is in error, you will be more kind to him. Kung imo igsoon na asa sa yop, unsa pa, sa imo ni mo, kinanglan, mapakita pagag mas maayo pag yun kaysa mo. Mo na sa gingharian sa gugma. O sahay, kung dili man mapakita tungod sa mga hinungdan, at siguro doon naging panahon yung mapakita. Dili lang tingali sa usa ka higayon. It subdues enmity. Mapawala ang mga panag-away. And ennobles the affection. Iyang ipahimong dungganon ang mga pagbati. This love is so broad as the universe. Yun ay ngagog mahalapad. Ingon sa universe. Kung saan gingarihan sa Diyos, perting lapara. Sa atong mga pundok-pundok, gamay ra kaayo na. Duganan taga ang pamilya sa Diyos. It comprise sa tanan nga sa tibok universe. Bisan pa sa mga pundok siguro nga yun ang una na ito nga dili. Wala sa ato. Ang iglesia sa Dios, ang iyang pamilya, niabot dito. Kay the word born again Christian, dili ra na kaysa mga rabili. Ang na born again Christian, asa sa mga rabili, di ra ba? Oh. Ang once ma born again na kapat, naka sa pamilya o? Pamilya of God. Kingdom of God. So, this love is so broad as the universe. Kanang ingon ganihan nga sa mabasa nga the love of God embraces all humanity. This love is so broad as the universe and is in harmony with that of the angels workers. So, nay harmonya sa mga manulunda sa langit. Cherish in the heart. It sweetens the entire life and shed its blessing upon all around. Kung titigan sa kasing-kasing, mo pa awas og panalangin sa palibot. It is this and this only that can make us the soul of the earth. Mo lamang kini og kini lang yun ang makapahimok kanatong asin sa yuta. Gugma lang. Tingali, doon ay mga panahon nga di pa mailang atong gugma kay wapagyod sa saktong panahon. Pero kung ma-demonstrate na nato, labi na sa atong mga enemy of faith. Kaaway sa pagtuo o sa uban na itong mga kaigsuunan. Nindot, kita nga mga rabiliben. Isang pa sa mga week of mountain deal, uban pa.
uban pa sa ila. Bisan pag banat-banatan pa nila tag-lecture anang ilang quarter. Madlok man ka kung kita na as karakter ka. Pero balik ka, ito. Ako, mando ko guan. Mountain din kay na-feel na ko nga as brother and sister sila. Bisan with ko. Mando ko din. Mag-ibig ko kay mag-apas o pasuntion ko. Diya para ako ang pulpito. Ano mong ka-lecture kong bisyan? Ay, ito mag-apas ang nagsuon. Sabi sila nga mo ba na ang dakong influensya sa the powerful, the most powerful argument in people of Christian life is loving and lovable Christian. The most powerful argument. Ano mo'y power? Ang argumento, bisag di pa tayo makidibate sa ila. Ano na tayo ng debate? Mo'y pulos na. O sa'yo, ganahan ba man tayo ng debate? Good kay, mura man tayo. Ako kamaopo ko. Mga tarungan ta, kamaokin ta, kay nakatuon tayo debate doon. Apan, tugana na to, diyas debate, wala ang Diyos diya, satanas ang nga. Oo na, nga pasagdi sila nga, makikalubilo ta kanila, kung sila masuko, nawa na sila spasing. Kung sa ilang ikapakita, dili, kinaya sa Diyos, pero kita naka, wala, nakapuntos nito. Hindi. Sa maulan ni Exxon, kay murag hapon naman, nulit pa ko rin. Kay tulog ka oras, abot rin ako ng kalabiriya. Gulapan. Pero depende ra kung unsay plano sa unsay mga hilig sa atong mapagbati. Kuan naman ta? I-deal na sa Ginoo. Mao na nga salamat na ang Ginoo nag anam-anam o tawag sa mga katawhan karon. Bisan dito speakers gusto sab sila unity. Pero na ako'y nabantayan. Na pagyoy pagbati nga prejudice. Nga bisag karakter, karakter na mensahe ha. O niya, God does not kill pagyo. Muna nga ako to adito igsoon. Laban po ba ng God does not kill. Kailang alang mensahe niya mo ang kinaiya sa Diyos, sige lang patay. Hindi na kinaiya sa Diyos ang magsigil patay. Hindi yun mo patay. Pero kung executive judgment, alahe na. Di man na mensahe. Kanang ang Diyos di mo patay, di man na mensahe sa para sa church, para sa katawan sa Diyos. Kaya hindi sa katawan sa Diyos, lalong na ang mga mensahe. Mystery na na. Ang delikado ng mga mensahe, pwede na nimo, pwede na itong tunaan. Pwede diri sa ato, sa mga God's people, o ang Diyos, ipatay. Nga naman, ipatay ang Diyos tungod kay, di na niya, di na, di siya gusto nga mupatay, pero, for the sake, in order to save some. Justice is served. Justice is served. Pato niya na. Kay, sa pamaagi sa pagsisiro, pamaagi sa pagpasigulo. Purify. Pero ayaw na, kanang mga tao makigsuunan ng mensahe nila yung anak pala. Tungod kay ang ilang mensahe nga nadawatan sa ilang pagtubo, ay anak. Ano pa kataas ang ilang growth? Ayaw na ito i-compare ang atong nasairan nga nagtuon na tag mga laglo mo niya i-diga na ito sa ilang. May umutang parehas na po sa ilang, mawala na itong karakter ng atong gugma. Amen. Sino ka rin kinuulikso? Busa akong gihimo. Iksoon, sakto na inuminsay nga naman. This is the message to the world. Ano-anang magminsay kas kalibutan na atong minsay message for the church? Kunya ang imong imong ang at ilang minsay message to the world. Character of God's love. Parehas na to sa ina. Lakong atong hinahinayon sila. Sakto na. Okay. Ang mensahe yun mo sa mga kriminal sa kalibutan na wala nakaila sa Diyos tungod sa pag-isyo ni Satanas ng Diyos mupatay, muhukum ganahan mupatay, ganahan lang mupasimba. So atong i-divert sa ng mensahe sa kalibutan ng Diyos good man yun, hindi mupatay ang iyang kinaiya, di yun na siya mupatay noon ang iyang mensahe para sa kalibutan, pero din sa church mensahe na tayo sa 9-8
sa Ezekiel 9, hindi man para sa kalibutan. Mm. Kung sa ayaw ng mensahe, ilag Ezekiel 9 kung kalibutan, kaya hindi yun ang kasabot. Mm. Hala, mensahe lang nagugma sa Diyos. Dito. Nga, kalinaw, ang gugma sa Diyos. May gugma ganun. Wait, pagpatay niya sa gugma sa Diyos. Pero sa iglesia, kaya kaya naman tas, ang church dili ng kinahanglan ang mensahe na ang ilang gugma kay Sipis and Septimisins man. Ang Diyos, dili mo anik ang Diyos gugma. Di siya mo anhi tungod kay mo. Hukum. He is too merciful to visit his people in judgment. Busa kitay mo mensahe nga ang Diyos mo na-executive judgment. Amen. So ato na kuha? Ano yung suhon nga? Sa mga tao nga, anang ilang mensahe, tungod kay mao ilang nabasahan, kung di nga pang ilang mensahe, kay written word mabod na, yung supak-supak ka. Kung makigdebate ka sa ila, Satan is in your midst. Saan pila na? O nga, sigugmaa sila, ugiyahi sila sa mga mensahe niya. Deeper na. Hindi mo ni Jesus kining mensahe para sa mga anak, dili para sa mga hintil. Kaya mensahe sa mga anak, kung sa man, mga laglong na mensahe. Misteryo na konfliktado kayong iminsahe dayo na dito sa tanan na di makasabot. Mahalag, musugki pa ta ang Diyos, upatay dili sa ato. Wa na yung lalisan diyan. Ano man, kasabot man ta. Ya, makidibate ka itong kuhan. Musa akong ihimo isoon, unity gihapon hindi. Kingdom of love is established. Ya, sa tuliwala, nga ang power of God, nga nawala through division, mawi atong ipasigurad. Una, sa diha ang umabot ang panahon ng karakter sa Ginoo. Mahintod na sangka. Ang Diyos, magpanalangin ka na po. Amen. Magkita-kita at ang kaisunan. Sunod mo panahon. Huwag kung nalipay na ang atong mga pag-ministeryo, pag-gamit sa ato, sa nagkalain-lain ng mga kanto sa mga malisod, sabton ng mga klase sa posisyon sa pagto. Apan let it be na i-consider na ito ang matag-usa ka sitwasyon, kondisyon sa matag-usa ka na ito. Na maoy, matag-usa kita na tagbaw ta, na sa matagdapin niya na ata, nakita, natagbo na itong Diyos usag-usa, dili ni mamabati itong sa mga kondisyon ng dapit, di na agalin ha. Pero ang tanan na tagbaw, sa ilang baruganan o sa ilang pagtupag kinabuhi, na na-embrace nila ang balang espiritu o si Kristo sa ilang kinabuhi. May hapon kanina. Amen.